Ladies and gentlemen, di paila-ila ang dugay na nga naila ang batang sipad o giat ang nagdala sa salidang sedi ang munting prinsipe nga silingan ni Sarah ang munting prinsesa. From north to south, east to west, aniya na ang batang kusgan, B-Boy Bugoy. Halak ka. Halak ka. Ang Radio 93.3 Love yung tabay sikat. Halak ka. Galing kong gumalaw. Galing kong sumayaw. Good morning, North Cebu! Halak ka. Oh, kumusta? Galing na bang sumayaw? Galing na bang gumalaw? Oo, gumalaw, sumayaw. Halak ka. Good morning, good morning, good morning! Oh, kumusta itong kabuntagon niya, may gala? I hope okay na yung kabuntagon. Kumusta itong pamure? Oh, I hope okay na yung pamure. Good morning, Pag-usap! Good morning, North Cebu! Good morning, Bugos City! Good morning, Sugbo! Good morning, Sugbo, Kabisayan, lalawigan sa Sugbo! And then, good morning, Philippines! Good morning, Tanan! Oh, good morning, Philippines, and hello, world! Saman to. Ay, happy birthday sa tanang nag-birthday! Happy birthday! And happy Mansari sa tanang nag-Mansari! Halak ka. And happy anniversary sa tanang nag-anniversary! Halak ka. Og sa walay ka Mansari anniversary! Amiri sila sa bitaw, amping-amping ano na yawa, biya ini-amping ninyo! Pero good morning sa tanan, kumusta yung kabuntagon mga higala? I hope okay na yung kabuntagon. Isama sa akong butlang. Kaduhagin na platan. Halak ka. Woo! Kalaban. Oo, hasta kung naong mga higala, naglaban. Si Kuya niya sa, kuan, kita na niya may gala at bang sa Ulbolibo. Oh, thank you so much kayo ya ha. Kita po may gala, brand out pag yun. Mano-mano yung tie hope interior. Bita ko rin dyan. Halak ka. May papaminaw ni mo diya kuya. Oh, salamat sa yung magbulkit ha. Halak. Yang ibulkit may gala, pag himan-himan at palit gapon may interior. Kada flat may gala, yan ang bulkiton ya. Basta flat, bulkiton. Ala, sige, palayo, ilong. Ay, welcome sa programang Drive Time Show. Magpaila ko, B-Boy Bugoy. Ang DJ nga may pagkatisoy. O, sana all. Ang upabas wag tang sakasakit sa tagsatagsa ninyo, kamadugan. Halak ka. Tara! Asa ba ka? Wag tango nagkasakit o gagool sa imong dughan. Kana og na kay dughan. Ay, palayo mga flat. Dugan makasing-kasing baka mo no. Hindi na sila sungugol mo pa nagilom-hilom na diha. Halak ka. Basta mga way uyab imo na po kuan ko ano. Ay kala tubaga to feeling the blood sa kabuntagon ang di ko katog og di ko maka. Kana unsa man og ngano man. Unsa ang butang mga higala nga dili ka katog og dili ka kahimo anang butanga. Kakuyaw ba ning butanga? Di ka katog ha pa kuan. Patirag ko. Halak ka. Bayolintik ini. DJ, di ko katog. Kungay kuan, ha? Kamon no. Kung dili manguros. Kakul ba? Di ba ka balik og ba? Halak ka. Ay, good morning! May pagtanaw sa to Facebook Live ay padangan ninyong tubag sa to feeling the vlog sa kubuntangon. Di ko kato kung dili ko maka. Unsa man ug nga man. Ay sig pahiyom diha sa tubaga.
Ay, si Kuan dati. Halak ka. Galing ko sumayaw, galing ko gumalaw. Sure di ay. Hi to Jinkeline Baruman. Shout out. Love lot. Salusa di may gala ni John Dave Plangero. Sa di ko kato kung dili ko kapamina o gagred yung 93.3. Diba? Pa-shoutout ko sa akong migo nga busy kayo si Jomar Pias watching from Abante, Tabuelan. Ay, may pagpaminaw, Abante, Tabuelan. May pagpaminaw. Atras. Halak ka. Sa PBG, ay, naghimo-himo na puglaing barangay. Ay, sa diya may gala ni Rodel Novela Guhil. Halak Di ko katulog kung dili ko kapamina o Christian song. Good morning, Rodel. Halak ka. O, kumusta yung kabuntagon, may gala? I hope okay ra gyapon yung kabuntagon. I hope okay ra gyapon ng pamuyok. Nga diya. Yung si churang-churang. Sige, mag-churang-churang. Sige ko, pagmantan ako, sumukol nyo. May buntag diya, Ginelen. Ginelen Bourbon, tawag rin Ginelen. Halak ka. Padagan nyo may gala, tubag sa itong feeling the blank sa buntagon. Sumpayin na. Luwi na ba yun ito? Sumpayin na, sumpayan. Sumpayin na may gala, sir 949-600-44 and 44. Halak ka. O, aran nyo isend ha. Ay, pag dinangap. Hagrid nyo isend ha. Kuhan niya. Sabi yung usay sa agdire. Pikas istasyon na lang. Sir 949-600-44 and 44. Halak ka. Hala, lagi. That's your 949 ha. 600-44 and 44. Halak. Og sa the official call ay tawag na. Halak ka. Ay natay pangutan na may gala nga dapat niyong tubagon para makadaog mo og payong. Asa mo ana makadaog na mong payong? Oh, para sa pagpangandam sa kuan ba? Tabi ay umuabot nga bagyo ha? Oh, ready lang na may gala ang dama ang angay nga damoy. Oo, kaya katong gibantayan nila nga low pressure area na mahimo na karong bagyo. Anyway, wala pa musod sa par. Andam naman diag par. Duha ka par, tulo ka par. Ay inom dayon. Chip in po. Tig tagay diha wa kay chip in. Halak ka. Sa pulutan na. Pulutan gimo pang panihapon. Halak. Unsa man ni pre inom o piding? May budag! Eh, magkainom na. Tik! Sir 921-202-9408 0921-202-9408 Tawag mo araw, magkatawag mong payong. Halak. Sa lain tong linya, 0966-551-4954. That's 0966-551-4954. Tawagan ninyo ha. Kaduha ko na ha, pero tawagin mo. Kanapa, tawag mo na ang radio, kadaog mo payong. Dire sure kayo. Endo ba, nimpaan pa ka. Lay dito. Number na sa cellphone ha, yung patdik. Halak ka. Ayaw pag kinuan ha. Halak ka. Sir 966-551-4954. Tawagin na nyo may gana para makadaog mo payong. Para oga po, naiuwan, di mo mabasa. Kaya gawa sa nindot na mabasa mga igala. Nindot mapupanagsa nga, di po na mabasa. Okay, labi na sa kabuntagon, dapat ma-refresh na to itong kagalingon. Dapat magbasa-basa kita. Ligo, ma'am, ligo. Lain po, una-una. Tawa na po. May bundag sana na oras, may gala. 12 minutos na nakalabay sa alas 8. Drive time show again with B-Boy Bukoy. Isa ang DJ, may pagkito iso. Yung papaswag tagsaga sakit sa tagsadag sa inyo, kamadugay.
something from Shanty Dog with the song entitled Nadarang Mayong Buntag, North Cebu.